A little longer than a few minutes later. Hello mga ka-listeners, diami sa ministry sa bagong lugar sa ministry ni Father Darwin. Hindot ang lugar diri mga ka-listeners. Nice view, nakita ang dagat sa unahan. Dagan siya og tugas. Maguwang. Yan. Kasi Father Darwin sa sulod. Daghang nagpa-picture. Nya muli na meron mga ka-listeners, no? Kay bago pa ming nahuman. Pa-deliverance mga ka-listeners. Mo to ka-listeners, mubura niya akong vlog. Nya mag-upload taron sa drama nga Nanay Rosa, no? Nya ako man nag-advance ning video ha. Ato lang ni intro vlog sa Nanay Rosa. Nindot kayo ang pwesto diri sa ministry, no? Bagong lugar sa ministry ni Father Darwin. O dito maglangan mga listeners, pamanawan niyo ang part 5 sa Nanay Rosa. When I talk to you, I know you listen. O karon mga kasama niya ang sumpay natong suilanon, Nanay Rosa. In your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. Uy, si Joseph Banog! Nga naman! Aron dili kita magkaaway! Uy na siya! Kaya, Okay. gusto mo kaway! Imus-mus ko naman naon ni mo din siyo taron! Dahil din eh! Sprikitik! Sumbagay ta! Hoy, gano'n mo din ha? Hoy, Banog! Nausa mo din eh! Gano'ng ikuliwan man ni Mas Jusa! Uy, ina siya! Gayoy! Nausa man mo! Ilang natumbat Joseph paingon sa lapon! Tumbat Joseph paingon sa lapon! Ilang ka na ako! Pantay ka! Kapaus rin niya ako ni Mano! Saya ay! Baus! Bagay ta! Salig lang gusto ko ka na ko na! Mao ka! Banog usap ba? Usap ba nakabusa pangayog pasaylo? Hindi ko eh! Paano mga yung magpasaylo? Siya may kadanghag! Ina na kong gitukmot pa! Namusmus na ako na! Buyan na ganit tigag kusog! Tukmo dito! Ikaw itikling man ka! Tikling man ka! Ha? Bigda diri kay tumba na ko yung mga liog! Ha? Mga tikling man ka mo nang di ka magabalansi! Rikitik man ganda ko! Pukling na dahin ka! Gamayng tukmod! Bantay lagi ka na ko! Awan niyo! Husto na lagi mo ni Ana! Usap ba? Ha? Kapunit ko bato! Hoy! Husto na! Dili man na mag-unay ra ka mo pag-away ha? Sama ra ka mo sa mga managsuon din he. Kay usara inyong gipuy-an. Nagkauban mo sa adlang tanan. Banog, sige na. Husto na. Banog. Hoy! Saman! Sama na! Pangayo nagpasaylo. Di ko eh! Gano? Gano ko taon? Banog. Gano tato? Dili makaubos imong pagkatao kung mangayo kag pasaylo sa tao nga imong nasadaan. Hindi ka mo! Ngayon mo pasaylo na ko! Banog. Ngiga ninyo no? Sprikitik mong dako! Gusto ko magsaan ako kay inyo kong gikawat sa akong mama sa una. Inyo kong gipugusog dati ni. Bisan wami klarong bahay sa una. Bisan sa daan namin nagpuyo pero lipay mi, lipayon mi. Kay makalaag man ko bisan nasa. Bisan kanusan ako gusto, laag man ko. Nga din eh. Kalaag din ko. Ha? Kaduha din mi. Giliwi. Nuwa mong kanang kabatanon tungod ninyo. Di may malipay. Ni karon tok mo drop ngayon kung di mo pasaylo na niya. Di ko. Wala mo niya. Atong kaldero. Prikitik ng dako. Mark, ayaw! Gisika na na kaldero.
nayabo ang sud sa Pasag na bugas. Pasag di na lang. Baby, punito tanan lang ibabaw nga bahin nga nayabo. Madapa ka na. Pasag di na lang una ninyo si Banog. Tumba ka lagi. Banog? Banog? Tumba Japon. Oh. Duwal man ka na ko. Mahibaw bang motupad ko nimo sa paglingkod? Natumba na ang tanang lata. Gusto kang barugon ako pag-usap aron may targeton ka sa paglabay? O mas gusto kang ibutang nako sa ibabaw sa kung o aron imong labayon? Oh, Kaya ta. Niya. Gibutan ko na ang lata ibabaw sa kung o. Makahimo ka na sa paglabay ni ini. Kuy. Nganong dili ka man? Nasuko ka na ako, dili ba? O gusto ka mo baos? Masa sige na. Gihatagan ta na kag pagtugot nga mulabay ni ini. Nagmaygo ka. Nalan kong busing. Dili ko magsaba. Sige na. Sige na, Banog. Ipahungaw ang imong kasuko nako. Labay na. Banog. Ayaw buwag bayi. Nagkasabot ko, gano'n nasuko ka na ako. Huwag ko masuko, nga mao ka na imong gibati. Tuwid kay angay lang nga mao ka na imong bation. Di ba? Sige na. Pasaluan ako. Nangayo kag pasahino? Ihatag mo man o dili ang imong pasaylo. Pangayoon ko gihapon kini. Tuloy ka na sayod ko nga nakasako. Kami. Ug dili na namo ikabalik pa ang mga tuig nga nawa nimo uban sa among mga kamot. Naglagot ko ninyo! Naglagot ko ninyo! Banog! No! Prikitik! Nilak-lagi ka! Tuwid kay gikan sa kong kasing-kasing ang pagpangayo ko ni mo og pasaylo. Manginahot ko. Nga maabot raw niya mga adlaw nga magkapasaylo ka na ako, Banog. Kung pasagdan ko ni mong magkabiyagi ka din eh. Sige! Pasayloan di ka! Banog! Pasaylo ako pag-usap. Pandili ko ka na mahimo, Banog. Awalik yun! Sprikitik! Lisod lagi hatag ang pasaylo! Laban ng lisod di pangayog pasaylo! Ha! Sprikitik ang dako! Hapit na luto, kuya. Hapit na! Ako'y tilaw, kuya. Ingon man nanay, ako'y tigtilaw. Sige, katyat ha, magkuha ko gamay. Ay, dako lang. Naday tilaw nga. Daganon. Ah, sige, kapay lang. Na ba? To dayon kay. Jero! At taysa ha! Tayo po sa nako kay mapaso mga. Tilawon po ko. Sakto na na, kuya. Uy, puknaw na na. Dara oh. Oh. Laway yun. Lami. Naglaw.
Lami maguni mo ang tanan god. Luto naman, kuya. Asa di ay nanay? Kadit, ako pangitaon. Ako inon nga naluto na. Nay. Mark. Naluto ng puspas. Mao ba? Kunsa na, nay? Okay. Akong giandam. Aron human mo mga on karon, magtuon ta. Oh? Unsa tunan? Basa. Kay dagko nang uban ninyo apan dili pa ka maungubasa og musuwat. O gusto kong makat-on ka mo ni ana. Basta, sige na, dali na. Mga una kita, aron inig kahuman. Magtapog tang tanan dito sa dakong hawan. Gusto pa ko! Gusto mo kaon pa ko! Oo, hinahinay lang ha, hinahinay lang. Di apa magoy daghan, good. Usa ka na kong kaldero kining atong gilutuan, busa igo gyud kini natong tanan. Sobra pa gani. Okay. Ani, imo nilutlut ha. Ikaw din noon sa ka magpadugang ka? Dungag pa ka? Lingo-lingo ka ba, oy? Saban, busog ka na, no? Busog ka na. Huwag ka naman makatingog. Nagduka, human mabusog. Oy, ako Rosa. Mingon ra ba ka, daghanon ni mong ako nung agipikubi. Ay, siya ba ya? Murabi siyang bata, uy. Bibi, ipadul na yung mga panaksan, be. Mudol ko. Apilin sa subak ka manok, uy. Dagana ka ng dako ako, ha? Dako. Ay, kitakot-takot man na, kuya. Maunang pino na ang subak nga manok. Wa may dako. Ay, pagbuot, dako naman ko. Nung dako sa bangagong pangayoon, sinaro sabi dali abis mo, kabataoy, matayin. Mana ha? Mana. Okay, ato ko dito kaon, oy. Mga bata, human ninyo og kaon karon, manghugas tas kinan-an ha. Unya, manghipos dinhi sa lamisa og sa mga gigamit ganina sa pagluto. Og inig kahuman, magtapok ka mong tanan dito sa dakong hawan kay may buhaton ta didto. Unsa man, nanay? Magtuon tagbasa. Yay! Alang ni mo ni ha. Kilainan ti kag puspas. Sugo! Nasayod kung dili na tinuod. Ikaw na lang ang wa mo kaon. Ang uban nimo mga igsuon, nanaw. Andam na sila aron mamati sa kung itudlo nila. Sige na, pagdali na. Pagdali kaon aron makaapil ka. Spiritik! Tiko! Di ka gusto makaton? Nga nung magkatumang ko. Di po na ako na magamit kay himuon namang gyapon kong kawatan ni Boss Lucio. Nga, kinanglan ka mga basa kung mangawat. Banog. Kapikapoy na ako eh. Gaan pa ko ni Mog numero. Lipay pa ko. Ha? May pagtuko. Kung matug ka, makaginansya gyud hinuong kagpahuway. Apan wa kay nakatunan. Kinansya ko muta. Nga naman di ay. Piniluso po ng imuhang tubag. Sige na, di ta kapugson sa usa ka butang nga dili nimo buot buhaton. Igo nang napugos ka namo sa pagda ni maong dapit banog. Apan kung ugali makahuna-huna ka ug uban namo dito, magahimo ka. Okay ra kayo. Sige, ato na ko. Gaan di ka numero 910. Di man minaw. Magnahan ko magtuon. Kapoy na. O gani ko miskwila. Ya, patunon na inuong ko. Bala mo di, oy. Hello. Ayos mga buang nga. Sprikitik. Padul ko nagamay di. Anya na. Hindi ka humana ko kaon nining puspas. Gutom nigay ko da. Gutom nigay. Gani kay gilainan ko. Okay, sunod mo na ako, ha? Kini.
Ba. Ka. Da. I. Ga. Ha. I. La. Ma. Na. Nang. Pa. Ra. Sa. Ta. U. Wa. Ya. Very good, very good, very good, ha? Karon, ara mas dali ninyo makatunan atong kantahon mga bata, ha? Okay, kantahon nato ni. Oh, sige. So, ano yun pagkanta, ha? Oh, paminaw. Abakada igaha ilamana ng para sa tauwaya. Sabot mo? Ha? Kuha ninyo? Okay. Kanta na mo ba ako? Okay, usap. Abakada igaha ilamana Uy! Sikit gamay ra. Uy! Uy! Saman! Saman. Ganun naman ka din magkatakanta. Ato nila dito noon sa mga... Sa! Sikit kanta di ko. Takam lang ka. Dungog, oy! Diara ko. Huwag ka kabantay na ko kaya nagsige yung gaglantaw nila. Tika-tik sa gana. Bisag kapilon yun. Diligi ko kapilon. Mukha ni mo eh. Sukom di ay. Bahala ka na. Lagot ay. Spikitik. Mantayon. Nagunsam na sila. Uy, nalimot no nga sa pagsugod ta karon sa atong klase nga ipaila-ila na to atong kaugalingon sa atong mga kauban. Ha? Unya karon magsugod ta diri sa tuong nga bahin paingon sa waha. Okay, ipaila nimo ang imong kaugalingon sa tanan. Unya human, mubarog ka dinhi sa tunga. Ay, kaila naman mi ana niya nanay. Ay, bisa na ha. Ingon ni Ana ang buhaton sa eskwelahan, matag-abli sa klase, ipaila ninyo ang inyong kaugalingon at tubangan sa inyong mga classmates. Bisan pa man kung matagtuig kamong nagkaoban. Basta sige na. Ikaw ang una, Linlin. Ay, uwaw ko. Ala. Oy, ayaw ka uwaw. Dali. Dali ka. Dali, ha? Okay, dali ka, ha? Barog na diha. Barog yun. Okay, sige na. Kay musunod usap ang uban nimo. Iko na yun. Ayaw panungog pa. Okay, stand straight, Linlin, ha? Ana. Ako si Linlin. Ay. Ay. Way mga tawa. Linlin. Balik dire. Ano man? Dili ingon ni adto, ha? Dili ingon adto. Dali. Moingon ka, ha, nga. My name is Linlin. Unya ang imong apelyido sab. Nya ang imong edad. Unsa to? My name is Linlin. Unya imong apelyido. Pataka lang do. Dili lagi mga tawa. Nausa man mo. Sus! Sprikitik! Ako ba na? Kibaon ko na. My name is Chopilo Dangaw. Banog for short. Sus! Pangaalin na. Nga na, manggod sa una. Pag grade 1 o grade 2 na mo. Oh, may gwa ko mo inumdum. Sa iyo na ala. Very
Very good! Mga very good kaayo. O, ikaw na ang katapusang mapailalea. Diri ka sa atubangan, Inday, ha? Diri. Ali. Okay. Okay, sige na. My name is Leia Abby Celeste. I'm 6 years old. My mother's name is... Manoy! Name raman gud gidad. Pasubrahan sa mo. Ako na sad be. Ako na sad. Celeste? My name... Kadiyot lang manog. Ha? Celeste? Nangalan na kundi. Celeste, ang imong apelyido, Leia? Oh, Nay. Ako na. Paminaw mo. May gikuha na. My name is Chupilo Dangaw. I'm 12 years old. No, mga pre. No. Na 12 na din siya. Tiguwang na. Upa siya tuli. Uy, unsa? Nagkikamay na gingon. Singon. Ha? Kaya gingon, kaya ako sumakon. Banog. Banog. Sige na dong. Lingkod na uban sa ubang mga bata, okay? Sumagon kay ko. Ayaw lagi, ana. Banday na mo Nancy bayay. Nay. Pareha sa eskwelahan ba? Nasa Tyresis. Bago pagaling taon, ngayon na siya Ngaon yung kapanugoy. Saan mo? Ha? Lason mo da. Unyag magpakaon si Nanay Rosaron. Bantig mga aon mo Awa lagi mo. Sige mo katawag kita lang ang lingagag ninyo. Sige. Sige, break time una ka diyot, ha? O ginikaw man, mamalik mo din, ha? Mangihi una ang uban. Og ang uban, manginom og tubig kung kinsa may gusto, ha? Samtang mapapalit una ko og biskwit ni Kanor. Dali na, Leo. Mangihi ka? Oh, kuya. Ako mo, mainom ko gihi. Celeste. Uy, tubig. Celeste, ang apelyido ni Leia. Mao na ingagaan kaayo ang akong buot niya. Kay managsama na kaming apelyido. Salamat ha. Naurot ko og baligya ang akong mga produkto karong adlaw sa online. Kaya ganina pa ko nagsipanawag ni mo. Ganun ka. Dili ka makontak. May gibuhat ko. O pag imo cellphone. Kung may buhaton ka, iop ni mo? Pero may daghan ko mga tawagikan sa akong mga suki. Kung mao, undanga ka ng imong way hinungdan nga negosyo. Unsa? Paulo, nasayod ka gyud. Nga dinhi ko nang inabuhi ni gamay na ko negosyo. I could provide for you. Dili ko nimo obligasyon. Kaslunon na ta. Paulo, kaslunon. Kaslunon pa lang og dili pa asawa. Busawa ka pa'y obligasyon nako. Well, I insist. Pwes, dili mahimo. Dinhi na kining mao negosyo bisan sa wa pa ta magkaila. Usa kini sa nakalingaw nako karon pao. Gusto kag lingaw? Lingawon ta ka. Hatagan ti ka og daghang kwarta aron mapalit nimo ang tanan nimong gusto. It's not about the money, Paulo. Then what? If it's not about the money? Sa akong garbo. Oh my God, Jenny. What is wrong with you poor people? Why do you have this so damn high pride when you don't have nothing to be proud of? Come on. Undangin ang maong yamok-mok mong negosyo nga pipila lang ang kita. Kung makasal na niya ta, you don't have to work. I will provide everything to you. Unsa? Everything, Jenny. Everything. Gikan sa mga butang. Gikan sa mga gamit sa imong kuko. Hangtod na sa imong buhok. O sa tanan pang itsi-buritsi sa mga babae. I will provide it for you. Paulo, dili ko sama sa ubang mga babae nga daghang ipamutang sa ilang lawas. Wa na ko kinahanglan ang sobra kadaghang kwarta. Oh, believe me, Jen. Kung maanad ka na nga mukupot ni ini, you can't get enough of it. Paulo, Money is like an addiction.
Once makakupot ka na og igong kantidad, you will want to have more and more and more and more. Believe me. Dili ko hangol sa kwarta. Ug ako ang hangol. Ingon man ang uban nga naghangad og sobra pa sa ilang nakuptan karon. Wa ko maingon ni ana. But it's what you just said. Paulo, gikapoy ko. Dili ko gusto makiglalis nimo. No. Dili ni lalis. It's a conversation between two lovers getting married. Kay sa katong adto, we will have this discussion, sweetheart, about handling our finances. Paulo. I'm a good investor. Are you a good banker? Pao, simple ako nga pagkatao. Simple nga kinabuhi lang akong gusto. Simple nga pangandoy ra ang akong gihimo. Wala ko muhangad pa og mas taas pa, Paulo. I think you did. Ha? Sama sa unsa? Sama sa pagpakigrelasyon ako. Unsa? Wa ko makasabot, Paulo. Then, let me tell you. I am heaven, Jenny. You becoming my girl is like reaching heaven. Unsa? But, of course, sweetheart, wala pa nimo maabot ang kinatibukan sa langit. Sa Tagalog pa, ururok ng tagumpay. Not until you will be married with me. Paulo. I will bring you to heaven, Jenny. Magmalipayon ka niya, uban ako. That I will promise you. Just be good to me. Pao. Say, sweetheart. Say it. Sweetheart. Sweetly, baby. Put more tenderness in your voice. Sweetheart. Yes, sweetheart. Oh, put I love you at the end. Diyos ko. Say it now, Jenny. Mamati ko. I love you, sweetheart. I love you more. Diyos ko, tabangi ko. Jenny, hug me back. Paulo. Just hug me. Gusto ko mabati ang imong kainit. Promise. Wako'y buhaton nimo. Not until human sa kasal. Cause I respect you, Jen. Ihatag ko nimo ang respeto. Nga ihatag ka nimo samahan sa imong anak kani adto. Paulo. Good night, mga anak. Good night, Nanay Rosa. O, sige na, pangatog na ka mo. Nanay. Oo. Tuon na sa taog Nanay. Gusto mo? Oo. Gusto kayo. Kung mao ka na, sige. Gusto sab ko, ana. Busa pangatog na kamong tanan, kay ugmang adlaw, magtuon na sabta. Yay! Uy, Rosa. Nabuang na ka. Wapa. Nabuang na tagali. Ano ba? Sabay problema ni mo, Kanor. Ako, dako kay ko problema. Samot na ka. Kay? Madani mo kay. Ngaimbis ato ng mga batas kalsada ganina. Gipabilin mo na mo ng tanan din unya. Gitunan pa. Unya, sabay problema ni mo, ana? Dako ka ng problema kung may bawaan na ni Bossing. Ngayon mo gipangtudloan ang mga bata o basa ingon man suot. Dili ba matud ko? Problema lang ka na kung musumbong ka ni Lucio. Musumbong malagi na ka. Ay, di lagi, pero... Oh, di, way problema. Basta ka ba, oy? Ay, katuwag na nyo, anay. Kinsa may mabantay diri kung matuog ko. Kalamirang ikatuog tinuuda. Pero di mahimo kay magbantay ko. Kini may bilin daw eh. Dito mahimong maghayang-hayang. Iwalay magkabantay ako ra. Nga, no basang
Sa kadako og kita ining Boss Lucio, wa magyud mo kuha og daghang sakop. Gitaginot magmayo. Pipila raman may kabuok nga iyang mga sakop. Iya pag yung gida siyang biyahe kay lagi maski kinahanglan. Ako taon dire, naibilin. Pero may rasa rin nabilin ko eh. Kaapoy rag, panguhag mga bata sa lahing dapit. Maldito kong naong pero buutan ko. Unang kutob ko sa pagbantay kaya di ko makahimos pag nagpanagit og mga bata. Samot na ang pagpasakit. Ay, maluoy ang yugoy. Maluluyon ang yugoy. Magiluyon kay ko pero ambot o nga nung naapil ko aning grupo ha. Tingali tungod kay wako'y laing kapaingnan. Wako'y grado. Warsap ko'y pamilya. Unya gitabangan ko ni Boss Lucio sa una. Siyang miluwas na ako diha ang gidunggab ko atong usa ka tambay sa una sa eskina. Nalabyan ko niya og iya kong gitabangan. Iya kong gidaan sa ospital. Sukad na to. Naapil ako silang grupo. Di ko makahimo sa pagbalibad ni Boss Lucio kay dako ko utang kabubuto niya. Ay, kapahitin ng magapos tas utang kabubuton. Kung may pamilya pa lang kong kapaingnan, di yun may tabong mapunta ko rin eh. Makita mo yun ang kamay nung danon sa ana ay pamilya kung wala ka na ni ini. Ang yaw ni Rusa na. Huwag yun manawag na ko, sugad gahapon. Busy na ba sa mga yung cellphone? Pida. Pangag sa ilong. Nag-unsa ka to tibuk adlaw gahapon ay. Lain na inong nahuna ko na. Pida gyud ay. Ayaw gyud kog binuangi Rusa. Ibisag mahal ti ka. Makahimo gyud pugos pagtipi ning buang ka. Kung ako'y imong binuangan. Nawag ko balik ka. Diri mo mga bata, diri. Diri. Mao ni siyang buotang tao nga mo pagkaon ninyo. Ug maglibre ninyo pa eskwelahon pagid mo. O saan mo? Tanaw mo? Tanaw mo sa mo pagkaon niyo. Pasalamat mo yun. Saan mo? Salamat, sir. No, very good, very good. Salamat. Boss. Maura ni sila. Maura ni sila, boss. 5 ka buok. Suga, buang ka. Ayay ka. Giplitihan to ni dinhi unya kiniray mga bata ngayong madas sa akong atubangan. Dili, boss, eh. Niya, may lain pa ming kwaon unya, boss. Sila yung dapit na sab. Ito sa bukid-bukid kamay ba? Kay isalig na ba itong mga ginikanan nila, boss? Nga ato sila pa skilakon kay may foundation ta. May kontak na bitang daan din nga si Susing nga kunuhay imong Secretary's Foundation. Lagi, ha? Boss. Sali ko. Saan ka? Susing ka ba? Ano ni siyang trabaho, boss God? Mang-recruit o mga bata nga anak o mga pobre. Kay, may mag-isya na. Atik ba sa mga ka? Ay, klaro hagyat. Kaya rin ako tupsa ng imong kuhan diha. Ay, sorry, boss. Pusod ni mo. Sakit yung ngipon, boss. Sakit, ay. Sige. Isod ka na mata dito sa usay ka kwarto, ha? Tapuka na sila dito. Boss, paibot na ko, boss, ha? Paibot. Ipaibot. Pwede mo ganing ipalarot ni mo. Sige. Mga bata! Dali na mo. Dali. Taro na, sipon mo. Mga inusinting mga bata ug mga way gradong mga ginikanan. Misalig. Nga gasaan ug maayong kaugmaon ang ilang mga anak sa wa gani maili. Nga matarong baday nga tao. Nga si Susing. May gini Susing mamabada. Magkakumbinser mo yun. O baka tungod sa kalisod sa ilang kahimtang. Pinungdan nga misalig sila. Daling misalig
Mahawa sila sa ilang kalisdanan. Bangag sa ilong. Tawagan ko pagbalik si Rosa. Rosa, tarong ba? Katarong ra nako kanor? Dili gihapon na to sila. Palimuson. Dili. Unya. Mo eskwela gihapon ang mga bata dinhi ug ako ang ilang maestra. Hitay. O sa may remit ang buslosi yung nagbalik nila gikas biyahe. Ay, kanor. Naunsa ka pa, uy. Taon-taon pa to sila dito sa Mindanao nga mupundo. Busa, may higayon patang makatigom og kwarta. Ugma, mahimong buhian ta na silag balik sa kalsada. Bahala ka Rosa, kawi. Manghunaw yung ko ini ba? Sige na, oy, sige na. Kaya dadon ko na dito sa hawan ang akong mga gamit para pagtudlo nila. Pastilan o mahigam ni mga bata ay noon, Rosa. Hayahay yung kayo na sila karon. Hayahay kayo sila. Kaon yan ikaw man magtuon. Hayahay rana. Kuwang pagkanasada kong sa taan ng mga bata, kanor. Bahala ka. Kibati ko natuman kung akong pangandoy ka ni Adto. Nga mamahimo kong usa ka maestra. Mapagani pag-una ko sa kong cellphone. Nanawag na dayon sa Lucio. Hello? Ano bang di mo mag-contact yung cellphone? Na-drain ko, uy. Saman? Audit lang yan po, may kurente niya. Ha? Wa mo ka mag-charge? Nabisi ko. Wa ko bakaw noon nagtanaw sa kong cellphone, uy. Nga naman. Say nga naman. Padani mo nga naman nga gahapon pa ko. Sige, tawag ni mo. Nga, wag yung ka manawag na ko. Sus, uy. Gahapon sa buntag ka pa gani migikan diri. Usak adlaw ka pala nga nawa. Ikaduha na ron. Kung ang pagpakiglalis sa adlaw ang imong hisgutan, Lucio, ikaduhang adlaw na ron. Pero, kung oras ang atong basihan, 24 oras ang usak adlaw, di ba? Busa, kung duha na kaadlaw, 48 oras na. Unya, wa pa may 48 oras nga nawa ka. Litsihagot. Kamita naman ko ni mong numero ron. Ha? Gusto ba? Pantay kaligod na ako, ha? Kung may bawaan ako nga may anomalya kang gihimo diya, Rosa. Pantay ka sa kong pagbalik. Palintihan di ka ako. Upawan tayo ka. Aron di ka makapanglaki. Sapat yaw, Lucio, uy. Malaki pa ko. Tagbaw na ko, ana, uy. Pantay ka lang bitaw na ako ba? Niya, sama niya. Kumusta naman mga bata? Ay da, di aragod diri. Musa'y di adiri. Musa nang orasa. Huwag na pa ang mga bata diya sa itong hideout. Di ba angay nga tuanas kinalanan ka ng mga bata? Pero nga nung naa pa sila diha, Rosa? Gano? Tumagin ko, eh! Sige ba? Ikaw ba? Siya ikaw makareact nung wagas. Asa? Di ara diri sa Cebu ba? Lain si kaig naa diha. Kau no? Pangag sa ilong. Tarong nga ko, Rosa. Tarong nga ko. Saba diha, eh. Ikaw lang siya ba? Kuwang na dikas duot ay. Ha? Kuwang duot? Inig-ulit ni mo atong dungagan ng kakuwang ni mo, ha? Bitaw. Lagi. Mingaw na ba ako ni mo buanga ka? Hey! Ikaw ang gini mo, eh. Labo mo kong gibingaw ni mo. Kining kaluhan ako nga purbita. Nagbagong. Gibingaw kini mo. Ako sabgani. Uy. Rosa. Anong buwang na? Anong galit mga may ago niya? Alitsin! May kauban ka lagi? Uy. Uy, kalami. Usa to. Nganong may ago-ago, magkita ha? Katanaw ko porn. Uy, baya. Bangag sa ilong kalitsi ba yan? Anong katanaw-tanaw magkita nga ngawa ko, ha? Pasig, lain mong pangungawan ba yan, ha? Pagpuyo, Rosa, paungan na. Usa may mong gitanaw ron, ha? Gawin sa kanya. Gawin sa naman na. Threesome show. Kalitsi ni mo, Rosa. Uy, paya di mo. Isa mo tumahinoon nga. Kimingaw ko ni mo maayo. Kining, video call ta. Aron makita na kung nag-unsa ka.
ha? Sige na. Iuni mo data kay manawag ko rin mo sa messenger. Kalitsi, naunay naman ang sa akong tarian eh. Sige na. Hindi ko, uy. Ha? Basta? Ano man? Parang mas mingawan ka pa na ako. Hindi ka pangalan po kasi ko nagpanlanog na sa ko. Basta? Bay na, Lucio. Tiwasan sa nina ko. Basta? Uy. May gani kadali ko na kauna-una og palusot. Og bituor sa blan si Lucio. Kung sa laing higayon o sitwasyon palang unta tamahimutang karon. Og dili sa sama ni ining maong panginabuhi tingali. Malipayon kay ko karon sa imong kiliran, Lucio. Kinasayod ko nga mahal ko nimo. Og mahal tasap ka. Ay, buang ni Rosa. Ay, ipahinam yung mayo na. Pahinam ko mayo. Pila ka adlaw nga magkinamot ko ini. Kung di nila ko ipahungaw sa laing babae. Pagpida, pikiray na kaginansya. Busa unyang gabi. Ubanon ko ang uban akong mga sakop sa klap. Lingawon ko sila, uban ako. Magkuha mig mga babae. Pahimo samtang nalayo ko ni Rosa. Bangag sa ilong. Hey, lisod akong adto ko rin itong mga babae. Hanggang oras pag-utok itong bayhana. Tingali, masakpan ko. Biyaan ko. Ay, dili makadimao ang akong buhaton nun. Tuwa kanunay ang akong huna-huna kang Paulo. Diyos ko. Unsaon ko man siya sa pagsulti nga dili ko buot nga makasal niya. Tingali ko niya unsa iyang buhaton nako og sa iyang kaugalingon. Kung gipakita palang daan ni Paulo ang iyang kinaiyang nga gipakita karon, dili mahitabo nga makigrelasyon ko niya. Dili na ko buhaton ang pagpakigsuod nako niya. Pero karon niya napugos ko ni sitwasyon na nga dili ko buot sudlan. Dili ko buot nga magapos sa usa ka lalaki nga ang iyang kaugalingon lang ang gihuna-huna. Pero unsay akong buhaton? Wa ko'y mahuna-huna ang paagi kung unsaon nga kasultihan ko siya sa tinuod kong gibati. Mas labaw ang kahadlok ng gibati ko ngadto niya kaysa gibati kong gugma ngadto niya. Ay, unsay angan ako buhaton? Ay, Diyos ko. Hala, tingalig si Paulo na usap kininanawag. Tingalig buot na sa siya makikita na ako. Tubagon ko ba? Dili na si Paulo. Ang iyaman na ining inahan. Hello, Ma? Hello, Iha. Ma? Are you busy? Dili. Good. Dili sa kubuot ka makapaldas sa kunon sa may imong gibuhat. Nanawag man ka, Ma. Nga, no? Kuan. I'm sorry, Iha. Bago lang yung nanawag ang sekretarya ni Paulo nako. Ang iyang sekretarya ng iyang gisuko kay lagi, he is so busy. May kalit siyang meeting nga gitambungan. Mao ba, Ma? O batot iya, umanan ta kuno ka sa designer ninyo karon alang sa imong wedding gown. Ha? Gitaw ka talaga daan aron masayod ka sa plano ni Paulo alang karong adlaw.
Abo sa ipakuha ta kadiha karon sa among driver o dito na lang ta magkita sa butik. Ha? Kuan, ma, kanyang... I know, maikog ka. But don't, Jen. 15 minutes kikan karon na ana diha ang driver nga mo pick up nimo. Okay? Ma, wait. May mo bang... Gipaw na niya ang iyang linya. Diyos ko. Tabangi ko. Husto. Husto si mama. Siya. Makatabang siya nako. Aron makapasabot ni Paulo. Nga dili ko buot nga mupadayon sa among kasal. Si Mama Carmela. Siya ang pangayuan kong tabang. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the sky so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Yay! Yay! Ka-very good sa ko mga estudyante, uy! Be, karon, kisa'y gustong magduwa! Ako! Sige. Sige, magduwa ta! Okay, ha? Ato duwaon, magduwa ta og touch the color, ha? Touch the color? Kung unsay akong ingan nga color, mausab ang inyong hikapon. Yay! Ug ang labing una makahikap, adunay premyo. Yay! Okay, walay tukmuray, ha? Okay, sige, sugod ta. Sige. Touch the color red. Yay! Ay, si Dani ang nakauna. Si Dani, okay, dali. May candy ka. Dali, Salamat. Maayo kay maog yun ay hustong isulti ni mo ha nga magpasalamat ka. Salamat jud kayo ni Okay, way sa pa yan. Okay, sunod na sad. Sige. Okay, ready? Touch the color green. Green. Ako yung nakauna gigap. Asa akong premyo. Banog, nanukbod ka ni Leia. Waman good. Waman ko tuyo ah. Desmagan ako siya. Leia, huwag ka ba monsa? Sakit to. Sis, kahina yato. Bisa na. Sa sunod, magbantay ka nga dili ka makapagan sa ubang bata, ha? Ano man yun na, basta duwa, God. Madesmagan man yun ang mga hinayon. Yaiyam ginang bata. Mo nang madamagan. Ay na siya pabila. Buot ka ba nga mausap ka na isulti sa ubang mga bata? Di ani mo ba, Nog? Yaya man. Ako di mo kumayaya. Ambi akong prize, be. Yeah. Sprikitik. May angayon ka pang isulti banog, human ka tagay. Ha? Oo. Ano siya sunod color? Dili banog. Mangayo kag pasalamat. Ha? Nga naman nga. Prize manin ako, kinikalaog ko. Ngayo di ko pasalamat nga. Ako maning ginaguan. Banog. Balik na ko dito. Sprikitik. Papi, ako na. Awa. Muragda ko kong trabaho uno ni bataada. Kinahalang katudluan ko siyag maayong pamatasan. Ang pangutana, kung maminaw ba o mo patuo ba? Isagur bantan ang rusa. Kana siya, mo'y pinakagahi in grupo ha. Kanon? Magkalagot ng bata rusa. Pagkaging kayo. Si Buslo Siuray kadlo ka na. Sugo ako. Titlulan ko na. Ayaw. Hinayon tala siya sa pagpakisulti. Lisod na rusa eh. Pagkaging lagi kayo na. Busa hinayon ta siya sa pagpasabot ka, Nor. Kaysa paminaw na ako, dili magiging natural nga maldito ka ng bata, Tingali na ingon lang siya ni Ana sa sitwasyon ni nasudlan karon. Nganubutan man ang uban?
Nagkadaiya ang pagdawat sa tao sa nagkadaiya usab nga panghitabo kanor. Rosa, Bata pa lang kana si Banog. Taas pa ang kaygayonan nga mausab siya. Bahala ka na, Rosa. Good luck. Sprikitik! Gaya sa doing. Ay, ikaw, lulid. Ay, padul lang kami. Kay mapukling na po ka. Nagsagilan di ka. Ha? Ha, si mong mata. Ato ka dito. Haman tong kuya-kuya ni mo. Ato ka. Palit man Kuya Pan. Suko nanay. Mau ba? Yang anong apil lang ka din eh. Gawa man ang imong kuya. Na makatabang ni mo. Kali mong kuya tutos kagayan. Awa diri. Ato ka kaw. Ayaw ko tukmod Banog. Sus! Hinay ka ayo. Lulid lang yun ka. Spikitik. Saman? Nakita to na ako, ha? Ako namang gipadapli na. Gipadapli na ako na. Aron dili mabanggaan ba? Uy! Ato ka kaw. Ay gipil diri. Apil lang ko. Badya. Liaday. Sa kilid lang ka, ha? Kilid lang ka dapit. Aron dili ka madabangan dihas tunga. Okay? O, nanay. Yan ako sa butik nga among gisabutan ni Mama Carla. Musod na ko. Oh, there you are. Ay, I'm so glad gani ka na, Iha. Ma. Oh, morning bride to be. Hello, darling. Hi. Oh my God, you're so beautiful. I like your eyes, darling. It's so expressive. Ay, mother. Musamot pagit siya kagwapa siyang adlaw niya siyang kasal. Oh, please, Elmer, do it. Mother, oy, Almera, oy, shoot, malimot sa kong name. Oh, but you are Elmer, right? Ay, sus! Laki ki paminaw, mother, oy. Nya, babae kitag lihok sa manasiya, oy. Dili ba, Ginny, darling? I am beautiful as you are. Oy, oy, ikaw nang bulahan, day. May kandiis pag yun, day, sa imong aping. Oy, makalagot. Ay, gusto kay kuan na, pero, wala mo na sa akong aping, eh. Wala mo na gibutang ni Lord na ko. Di pa gibutang sa akong kandiis, sa akong sampot. So, come, darling, come. Sukdan ko ng gamay ni mong hawak. Come here. Makasuya gani. Ay. Murag, ako pagi mong hawak sa kagamay. Ay, siya mo sikrito, day. Ha? Ay, wa. Sana all blessed. There you go, ha? Nakuha ko ng tanang detail. My God! Na-excite ko apil nga makita ka magsulob si mong wedding gown, be. Oh, ano ba ito akong ipakita ng mga napalian mo sa katalog, ha? Kuan, bisag unsa lang. Oh, no. Di may mo nga bisan unsa, ha? Kanag yung ganahan yun ni mo. Ay, don't worry about the price, babe. Kay, maka-afford na gino'ng pamanhunon ni mo. Here, pagpili na. Can I just choose for her, darling? Of course, Mamay. Pero, ang final say, naging sa bride, of course. Oh, yes, of course. This one. Kinig ako giingon ni mo kagadida. Gusto ko di. Gusto ba nimo ang design bride-to-be? Hi. My God. Mami. She's so nervous. Easy, girl. Just wear a beautiful smile.
as you walk down the aisle. Like this. See? Anak girl. Oh my gosh. I wish nga ako nalipak sila ni Mayor Paulo, uy. Basta ba day? May mong ilogo pa siya ni mo, girl. Hala ha? Makalumo sa imong panghupaw, girl. Chilong, uy. Sumnisiya, uy. And so, unsa man? Fine lang na napilian ni Madam Carmela? Yes. Yes, sweetheart. Dili ko gustong magpakasal. What? Oh my God! I must be hungry, mother. Bisan, unsan lang akong batiun. Jenny. Dili ko, ma. I'm sorry. Oh my God! No, Jenny. Jenny, sweetheart, look at me. Ma. Darling, may ingon ana nga sitwasyon, madam. Kana bang magpanghadlok na hinuon sa umabot? But, of course, it's natural. Because we don't hold the future. But darling, I tell you, hindi ka ngay magmahay kung si Mayor gunin mo pakaslan, no? Dagan ka hang gustong mahimutang si mo pesto karon, but you are the lucky one. Ikaw ang gipili ni Mayor na mahimo niyang first lady. Ma, matabangi ko. Oh my God, mother. Elmer, please, son. excuse us. Ay, okay, madam. Ay, dali lang ko sa mong opisina, ha? Excuse me, my darling. Ma. Jen, look at me. Stop crying. Madili ko, ma. Sweetheart, I know you're scared. I know. But it's natural to be scared, darling. Mawa ka makasabot. Wa ko mahadlok sa kasal. Nahadlok ko sa imong anak. No. Don't say that. Shh. Tingalit may makapatid ni mo. Matabangi ko, please. Jen, please. Ako na ang muhangyo ni mo. Please. Don't give up on my son. Magupagsikod biyaan ni mo siya. I know how much he loves you. Ug nasayot ko nga dili niya kayahon kung mawa ka niya, Jenny. Please, ma. Please, buutan si Paulo. You just have to bear with him. Sundan ka na niyang gusto. Ug wa ka mo'y mamahimog problema, Jenny. Sama sa imong gibuhat sud sa pipila ka tuig uban sa iyang amahan. Oh, panaglahi ka na og sitwasyon. Fixed marriage ang nahitabo tali na mong duha ni Philip. But with you and Paulo, it's love. Paulo loves you. And you love him, right? Matawag pa ba di ay nimong gugma? Kung nahadlok ka sa tao nga imong ikauban, ma. May anak ko, ma. Nagkinahanglan siya na ako. Oh, what? Gisultihan ka ba niya? Na may anak na ko, ma. May anak ka na? Matod niya nga. Nga you were pure. See? Gibakakan ka niya mahitungod sa akong anak. Maybe plano niyang isulti na mo ang mahitungod ni mo human sa inyong kasal. Tingalig na balakas siya sa mamahimo na mong impresyon. But you see, with open arms, kitawat ka na mo. Mama Carmela. It would hurt him so much kung mo atras ka sa inyong umaabot ka kasal. Kung dili ko buot ka makitang masakitan pang akong anak, Jenny. He has been through so much. Please. Sobra na alang niya kung masakitan mo pa siya. My Paulo deserves to be happy more than anything. Okay, ikaw ang iyang kalipay, Jenny. Please, don't leave my son, Paulo. Ma, kung may tao man nga labong makasabot sa gibati na ako karon, kana, mao ikaw, Mama Carla. Believe me, I do. Kung mao,
Tabangi usab ko sa pagpasabot sa imong anak. Kung nga nung dili ko mahimong ipadayon ang among kasal. No! Oh, Ma? I'm sorry. I'm sorry ka nasaka kung akong tingog. I'm sorry. Ma, maski kinahanglan ko karon sa akong anak. Kinahanglan pangitaon ko ang nawa na kong anak. Misaan si Paulo kaniadto, nga iya kong tabangan. Apan niya gidawat ko na ang iyang gugma. Kalit siyang nausap. Bisan sa paghisgot lang gani sa pangan sa akong anak, dili na siya gusto makabati. Ugma na hadlo ko. Tingali pa niya kung makasal na mi. Didaan ako niya sa hingpit, ma. Dili ko ka na makaya, ma. Jenny. Ma, may ko katabangan ko nimo. Pero nasayop di ay ko. No. Wa ka ba sayop, anak? I will help. Say gayon nga makasal na unya mo sa akong anak, dili ta ka pasagdan. Tabagan ta ka sa pagpagita sa imong anak. I promise. Just please, ayaw iatras ang inyong kasal. Ma, unsay akong kasiguruhan nga dili kasama ni Paulo. Nakutob lang sa saad. Lahi ko, Jen. Kung mo saad ko, ako ka nang tumanon. Remember? I promised Paulo before nga balikon ko siya. And I did. Did I? Ma. Did I? Usa tuhuin ko kung saaran ta kagatabangan nga makita ang imong anak. I will do it silently. Di na kinahanglan masayon pang akong anak ang kitabangan ta ka. Tinuod. I will. Give me her details, okay? Mayulagway ka pa niya? Mana. Narama, niasa ko cellphone. Kini ma. Siya kining niasa akong wallpaper. Mao kini si Inday Lia. Kini ma, She has your eyes. She's so lovely, just like an angel. Ma. Siya ang anghel sa akong kinabuhi. I will help bring her back to you, Jen. I promise. Ma. Just promise me also nga ipatayon mo ang inyong kasal sa akong anak, that you will stay by his side no matter what. Alang sa akong anak, ma. Ma. So, we have a deal then. Ma. Ma, salamat. It's okay, sweetheart. Bye. Nanay? Nga ni amang ka din Wa man ka mo apil sa mga bata nga nagduwa. Ay. Nga naman ka? Nanay. Kitap ka daw sa akong nanay? Labing siguro. Sama ni mo kagwapa ang imong nanay. Gwapa akong nanay? Gwapa. Kita ka. Nakita ko siya sa imong panagway, Lea. Ay. Gimingaw ka sa imong inahan? Nagkasabot ko. Tuwid kay pipila ka buwan ka na dinhi nga nalayo gi kaniya. Gimingaw sad ka si nanay na ako. Sobra. Gimingaw ko si kini nanay. Pero unsa? Usahay, malimot na ko sa iyang naw. Lea. Pero nainumdum pa ko. Binangga ko niya. Dili ko malimot nga pinangga ko sa akong nanay. Lea. Hi. Nanay. Nga no? Kukos ko. Ikaw gyud.
Focus. Lagi. Dali, anak. Dali. Pwede ko sleep? Mahimo kayo. O sige, ibutang ang imong usa kung apaga. Ginoo, tuguti nga ang kay gayon na ang butag mo pag-usap ni Lea o siyang inahan. Tinood, Bossing. Yan naman. Dili ka? So, padugay-dugay ka pa man niya. Dili good. Padili pang hanggaw. Hanggaw na ko. Padili. Sabo niya? O niya? Kasi may bilin din sa mga bata, Bossing. Dugay tayo ni. Na-briefing na natong maayo ka ng mga bata. Ni ano man sila tipon ha. Nakita ni mo sila, di ba? Balipayon kay sila nakasud og sama ni kinako nga bay. Dirkon pa. Ya, gusto pas kaon. Why problema pas kaon? May kahuna-huna pa kaya sila sa pagsibat gikan din eh. Maugyod. Walang mahibaw ng mga bata. Unsay nagpabot nila, inigabot nila sugbo. Maugyod na! Sa kanong instruyendo kay mo man. Apa na ron, makasiguro nga way bisan usa anak nila nga makasibat. Magbilin tag usa ninyo. Bilin? Busa. Pagpik na mo. Kung kinsay may bilin. Ala, sige. Di ko ay kinangla makauban ko. Panagsaragod ni. Pik. Sige na. Maguna ko ninyo, sakyanan ha. 2 minutos, pabuton ka mo. Dariyot maligas kung dila na. Human yan ha. Ang di magkapas. Mana? Diyan ako. Sige, diyan ako. Dali, pik na to. Yung sawa mo, pik na to. Sige. Never ko, boss. Kami lang doon. Kung igwapo na eh. Wala sila lubot na eh. Hilas. Nang skwapo eh. Murag giahak. Bilasan. Kung giahak na nga kung naon kung saan naman lang itawag ta ng ibang naon. Labaw pa mo na sa giahak. Puni de ka. Sila mong tingog murag si Emilia. Ano pangutana sa ko nga, na? Tingnan niya magpangita ka, lisot. Tama. Sungkol po sing, mapulihan naman nagkainis Rosa. Ay. Cook yung favorite number. Asa? Ang number 6. Ini alias Imya. Palaban. Sabak dire, sabak. Patungod yun. Ayaw des pa. Patungod yun. Sintro. Angon saman. Pagmantay kay tingalig mo buto na. Asa, gusto ka mo testing, ha? Testing? Asa na? Sa ako na walang may na magaway.
Ala, tawag ka, kunin imyat. Lukon na ta. Tawag ka. Aray, baya. Bari kag santol nga nagkuntol-untol. Nagkuntol-untol ka man diha sa akong tumangan ko. Baya. Aha. Uy, kung may imong lukon. Hoy, kamo. Sige, tutok eh. Tumatubang dito. Ano mo siya mo magsinutan ako na ka. Sige. Ang bayan ninyo. Atubang ni kami. Yan. Bayad. Gaan na bayan ninyo. Somebody. Siko. Sabi nga. Yo, tayo. Titang mo busy ko. Oops. Sampalod sa ilong. Lucio? Unsa na? Unsa na pagkaman? Uy, chapi, murag motor, chapi. Di ka maklaro, day. Ako, bahala ka. May nag-ago ka babae si Pudol. Uy, unsa? Sige, takam lang ko, eh. Subutangan mo tanin mo. Day, ayaw pagbutang-butang, uy. Day, ayaw kago-ago, di ha? Inom sa. Ako pa lang kukul mo. Karon ba? Karon pingon ka mo huom. Asa? Takam lang ko, eh. Muluom. Dili mo huom. Wow, uy! Ay, nagsapa. Ay, Lucio? Lagi. Ko siya cellphone. Ha? Yatay na ko? Ano ko cellphone? Di ka tawad mo ang joke niyo. Maybe ipasa na ni Cosme. Sige ka. Hay, Cosme. Huwag ka ganin, Rosa. Tabagan eh. Tarong tubag, ha? Tarong tubag. Ano ka? Okay, boss. Tarong lang yung tubag. Hello, Rosa. Hain mo, Cosme. Boss. Unsa kay nga din ni boss? Ako kay bawon si nga ni nga klabos. Kapuwang ni mo. Cosme, ha? Nabuton ka ng simod, di mo kundi buwang ka. Nga naman, boss. Parang nung kugtubag. Wala mo kibawang singan nga klabgod. Ay, kisabutan. Pangag sa ilong ang nila. Ang pinagsilpon ako. Hello, Day. Rosa, Day. Napos eh. Napaong na. Ay. Wala ko tinggi buwang ka. Ay. Danis puni alias niya po eh. Ay, lukon. Tara. Makalagot ka gid, Lucio. Lihok ka gid sa mga babae bisan ang saon. Huwag ka pa gid makontento na ako. Hindi ko gusto mabating mga bubo. Pero dili ko na ka nakalikayan. Bisan hugaw pa ang kaniko pag ginabuhi. Si Lucio. Si Lucio lang ang akong gimangal. Dili na ko gusto ng kinabuhi, Gusto ko nga uban ka sa akong pagbago, Lucio. Here. Agayan ka ni Edith, sweetheart. Kini mo'y isuob sa unang gabi sa inyo kami niyoon sa akong anak. Ma, dili ba nga nipisa kaayo? That's the point.
na revealing ang imong isulob aron mas ma-turn on si Paulo. Ma, gusto ko makaapunayon ko, iha. Oh my God, cheer up! daghan ka na kaag napalit alang nako, ma. Og manira na hapit ang mall. Busa manggawas na kita gikan dinhi. Oh, sweetheart. Uwa na ko makapantay sa oras. Nalingaw kay ko og shopping og mga gamit alang di mo. I love shopping and you should. May daghan na kong mga butang, ma. It's okay. You can keep it for future use. Ma, tingali gikapoy ka na. No. Shopping can't tire me. It's like a hobby, sweetheart. But if you are, okay, we can go home. Salamat, ma. Pero may mong magtaksi na lang ko sa pagpauli. Aron dili na mo mahago pa ninoy mihoy. Oh, no. Dili bahibo, iha. Oh, wait. It's Paulo. Hello, son. Yes, diya siya upan ako. Nagutana siya kung kanong dili ka makontak. Ha? Ma, nasilent ako kong cellphone. Wa ko makabantay sa iyang mga tawag. Baby, na-silent ang cellphone ni Jenny. O kusap-pasap, nalipat na siya sa ibang mga tawag cause we're enjoying so much. Di abi sa mall kaganina pa. We're shopping, iho. Iho, your wife has a gift to you on your first night. No, I can't reveal it. See it for yourself, baby. Okay. Ayaw paghago. No, humanami og shopping. Magawas na binili sa mall. Ihatod ko na si Jenny sa ila. Ha? Ilahos ko siya sa ato. Gusto ka makikuban niya karong gabi una? Maing na nga dili ko. Okay, baby. I'll see you. Bye. Love you. Dili ko muuban ni mo karon sa inyong gipuy-an. Dili ko, ma. Ma, nakabati ka ba nako? Matod ko, ilahos na ko sa akong gipuy-an. Kay kung dili, mukanaog ko ning imong sakyanan. Ma! You should look at yourself in the mirror. My God, Jenny, huwag ka kaayo. Ma! You are like a volcano ready to explode. Dili ko muuban ni mo. Okay. Ma! Dili ka gusto, dili ba? Usa dili takapugso. My son changed his mind right then and there. Matod niya nga tingbo na lang kuno niyang iyang excitement sa inyong unang gabi to see kung unsa imong regalo alang niya. Unsa? Isn't that exciting? Ma. And by the way, og magadlawa buadto ko sa agency sa usa ka detective aron katabagan kagamakit ana ang imong anak. Tinuod, ma. Bisaad ko, dili ba? Ma. It's an advance wedding gift alang kanimo, Jenny. Ma, salamat. Salamat. I'm keeping my promise. So keep yours. Ma. Say yes. Yes, ma. Good girl. Mihoy, lahos na sa gipuy-an ni Jenny. Una ta siyang ihatod. And by the way, sweetheart, Paulo told me to accompany you sa musunod pang mga adlaw. Kay dili pa siya makaatiman nimo. You know, bago pa siya nakalikod sa iyang katungdanan, busa daghan siya kinahanglang atimanon o kinahanglang buhaton sa dili pa ang adlaw sa inyong kasal. Isn't it okay with you? Kakita laguna ang maguban-uban? Yes, ma. Good. Ugma o sa sunod ka adlaw, mag-taste test ta sa inyong food menu. Anyway, my son trust my food standard. Yes, ma. Amping mo! Wag ko'y mahimo. Gawas ng ipada sila sa mga kalsada.
Aron dili mahibong si Lucio sa among gipang buhatin eh. Ang buang ay nagsig panawag. Karon ka na naman nawag, nabuntag na. Bahala ka diha. Paunto na niya ako sa cellphone. Aron di ka na makasabog pa na ako. Da. Kala ay mga magpundo din yung ako ng usa. Taon-taon akong wak magkaduaw ni Mama. Mas may pag-atuan ako siya. Pamin ako, Ma. Napadpad ka, Roy, sa hanging itom din, hero, no? Ma. Wak gabae. Hagbay na ko nagsigi og text nimo. Nga wa na ko'y kwarta. Karon ka pa man mapakita? Ang ako rin ikatunol nimo ang imong gikamingawan ako, Ma. Ako di ay. Dao, Roy. Ma, kung mo palayo ko din sa syudad, uban tama ha. Onsa? Dili ko. Asa man ko nimo dada? Sa probensya? Oh, dili ko, oy. Kay wa ko maanad og mingaw nga dapit. Dili ko mabuhi dito. Mamatay ko guway sugal. Ma, dili ba ko nimo unungan? Dili. When I talk to you, I know you listen. Kailaan dapiton ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Nanay Rusa. Tagsuwat Marites Parba Albores sa sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayat, soundman Alduin Nacurda, dalit sa RMN Drama. It's in the stillness that you touch me and show me just. Kung to ka listeners, kay mauli na gyud mi. Magbiyahe na meron. Ang oras di ay, sa oras na. Ang oras alas 4:49. Hapit na alas 5. Biyahe na mi. Mga ito mga listeners, magpa-picture ako ni Father Darwin. Daghan mang nagpa-picture ni Father Darwin at ito. Sunod na lang. Nakapa-picture na nung Father. Nakapa-picture na ko ni Father Darwin dahil sa una dahil. Sunod na lang po magkita po. Okay. Thank you so much mga ka-listeners for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.